Maayong gabi. Actually kay stress lagi akong naong kay gikan lang ko, gikan ko Cagayan de Oro, gikan sa trabaho as DJ Boy Bulky. Ang DJ nga sige hatag daw kuno og kanang mga advice sa radyo, mga advice sa mga problema sa bugan nga gikan na sa dugan. Gabi ina, sige mo hatag og advice sa mga love life kana mga nangasawi nga pag-ibig, pero ako wala ko love life, best. Love life, daghang ulit ko pag usakay ko ng sige na una. Sige na ko hatag og advice, pero ako mismo wala ko love life. Sa una nagka-love life ko, pero sa una ra pud to. Pero sige pangita og 19 to 24 years old. Asa naman nila yung 19 to 24, wag minyo ko. Ako pa tagaan og scholarship, apil pa yung ginikanan, ako pang paeskwelahon kung gusto mo. Ano man yung nanay? Di ko adto kay gahi ng gatong tungol. Di ko adto. Oh, anas nanay nga. Unya na jud, di makaman kag eskwela kay kanang mga pay naman na sa imo. Nakahuman kog eskwela, bes, pero wala gyud ko kitag mga pay, way. Nanay ka mo pay. Busy ba ng mga pay? Kita mo, manasog sa mama. Ay, sorry ha, is busy na bawal ko. Pero pag ulit, ano, unya, pag ulit, pag sa balay, na-stress, kung samot, inis kapoy na kayo ko, na-stress, kung samot. Siyempre, nay, pero muli ka sa balay, mangita yung nanay. Nay, anak ko. Gusto ko gitagbo sa pag-abri na ako sa suga sa kanang kusina nga. Nakita na ko among iring naglabing-labing. Mag-apil among iring baga pang ulit-ulit. Ang iring yun daw, wala. Naglagot di ko na una sa mong iring kaya mong iring na forever. Complete family sila. Unya ako, magpaibog ra mo sa ako mga kanahan mo. Ha? Unya. Anak lugar na, may pang-iring na love life. Unya ka ako, ako ani. Magpaibog ra mo. Nya ala ba, tanawa ra guna mo. Imong bana brown, ikaw itom, imong anak puti. Hoy, asa ni ka nang wag anak? My God. Pitok-pitok buwan ka. May kay ka mo ukos-gakos anang imong bana dira. Nga asa na imong giliwat imong anak ka puti man na. Huy! Ubang gawin pitok-pitok ang buwan ka, ha? Malagot ka, ha? Saan man eh? Hala. Grabe pa ang ngayon ang kanahan mo. Oo. May forever. Ikaw man kaya naglagot ko sa kasuwit akong guba ilang higdaanan was lang sa buhan. Sige, iring-iring pa mo kaya. Ako'y makasakon sa inyo ba? Tayo lang dito. Tabla pagtanan.